Guys, bigyan ako malikayan mga makakuan ito. Makahila ko kadyo to. Makahila ko. Ano ko niya? Since 2018. So, pa tong 2018. Kung ako bitaw ning gihipos. Siguro, daghan na og napalit. No? Diba, sa kadaghan na ni, wala dyan ko yung napalit nga. Bisag 500 square meter lang. Wala dyan ko yung nakuan. Wala dyan ko yung napundar bisag isa. Bisag kaya mahilak tawa. Wala ko yung nakuan man pundar bisag kuan lang good abuhan wag yun. Kita po no. Sakit kayo mapit na muli. Apit na bitaw ta muli niya. Sa kadaghanon. Sus. Wala dyan ko masin isawa. Ganun ko yung napundar.